Subay sa report sa kapulisan, unang napalitan sa push your buyer nga pulis ang suspek nga mag-uuma nga giila sa mga pulis nga si Ray Dimihilio Caspillo, 36 anyos, residente sa Barrio 3, Barangay Rizal, Banga, South Cotabato ug napulo ka gramo sa gituhuang shabu niadtong Lunes sa hapon. Nasignitan pagyud kini og laing dako nga sachet nga adunay sulod nga gituhuang shabu nga tanan-tanan mo kantidad og 1.7 milyones ka pesos. Gihimo ang operasyon sa Purok 1, Barangay Glamang, Pulumulok, South Cotabato. Sa Zamboanga City, mukabat sa 102,000 pesos nga kantidad sa gituhuang shabu ang nasakmit sa drug bypass operation sa PDEA 9 sa Alas-As Drive, Barangay Sinonok. 21 ka sachet nga adunay sulod nga gituhuang shabu ang narecover sa mga operatiba gikan sa upat ka mga suspek nga giila sa mga taga PDEA nga sila si Norsinal Atari alias Aljimar Jalani, Princess Alama, Samer Talip Villacora ug si John Paul Yungol, mga residente sa Zamboanga nga moatubang og mga kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,